Film health workers sa Estados Unidos makugihon nga midokument sa iyang kasinatian dihang nagpa-inject og COVID-19 vaccine. Iyang awhag sa mga tao nga magpakisayod kabahin ini. Una pa sila mohimo og desisyon. Anang report ni Nico Serino. Ang Pinay health worker nga si Nicole Kimball sa North Carolina sa Estados Unidos usa sa nagpabakuna sa COVID-19. Nagkugi siya pag-document sa iyang kasinatian labi na sa mga side effects nga iyang nabatyagan. Gikan sa day 1 hangtod sa day 3 nakasinati kuno siya og sakit sa bukton, labad sa ulo ug fatigue. Apan sa ikaupat nga adlaw ni arang-arang na ang iyang kahimtang ug wala nay gipamati. Ang unang dose nahatag kaniya Disyembre 21, samtang ang second dose niadtong Enero 14. I rather experience the side effects of the vaccine rather than the complications of the COVID. I also base my decision to get vaccinated because I believe there is hope to end this crisis, hope to be together and hug my loved ones again, hope for life. Aminado si Nicole nga sawa pa magpabakuna, gibati siya og kabalaka sa kaluwas ni ini ingon man sa side effects nga mabatyagan. Apan matud pa nakataba nga iya kining nabuntog pag-edukar sa iyang kaugalingon kabahin sa vaccine ug ang pag-ampo. Mausab kini ang awhag niya sa katawhan labi na dinhi sa Pilipinas nga magpakisayod o mag-research gayud kabahin sa bakuna una pa mo desisyon. Probably there are understandable reasons why some people are hesitant to get vaccinated. So having a vaccine is a choice, and we must respect each other's decision. To make the right choice, consult your doctors whether COVID-19 vaccine is right for you. Vaccine will work with your immune system so it will get ready to fight the virus. Uban ni Clans Gabutin ug Rod Prado, Nico Sereno, Balitang Bisdak.